Bye. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan ng kasakitan, doon naman utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Ngumit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag kadaugan kalampusan sa atong pagkinabuhi nining adlaw. Nagmadaogon kita tungod sa pag-uban sa atong buhi nga Dios. Og dili nato kalimtan ang pagpasalamat, pagdaig, pagpasinungog sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios nga diin maoy nag-uban ka nato og nagtagbo sa tanan nga atong gikinahanglan. Magampo ta ang magpabili. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Dios nga maoy nag-uban sa tanang mga katawhan nga misalig midangog ituo kanin. Paday nimong gibistihan, gipakaon, gipainom ug paday nimong tagbo ang tanang gikinahanglan. Na kanunay ang kusog nga gikinahanglan sa imong katawhan. Busa amahan niya kami aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amuma kanamo. Gikan sa among pagbangon hangtod niining taknaan nabati namo ang imong pag-uban, ang imong pagproteksyon, ang imong pagbantay o pagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Bisan pa sa mga buluhaton nga among nahuman nining adlaw, nagpasalamat kami nga imo kaming giproteksyonan o gilayo sa mga katalagbag, kalautan o dautan. And thank you so much Lord nga naa kami kanunay sa imong panalangin, naa kanunay ang imong katawhan sa imong panalangin. Og niya kami o Dios aron sa pagpaminaw na usab kanimo, pagpamati sa imong mga mensahe. I-bless kami amahan. Ug samtang kami magpadayon, padayon ka o Dios nga magapamuhat sa matagusan namo kinabuhi ug sa kasing-kasing una-una susiha o Dios ang matagusa. Una kami sa imong mga pulong ninintak na sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Mayong gabi, mayong pakiguban, dalaygon ang Dios nga magpanalangin kan natong tanan. Mayong pakiguban kaninyo. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw no sa tanan nato mga kigsuonan nga mo replay ug sa tanan mga FM station nga nag-hook up sa tong programa. Maayong gabi. Diri sa atong FM station sa Kalugtugan, akong gi-off kay nagkilat gyud o niya kusugpod ang ulan. Gani wala ko dayon kasugod tungod kay
gi-off yun ako ang tanan, even ang computer kay medyo kusog-kusog yun ang kilat kaganina. O niya karon may medyo pag-ulan, o niya na pagyud ang pagkilat-kilat. O niya dili na nako monitor ang gawas tungod kay gabi inasad. Oras ato nga programa alas 8 sa city na sa kagabion. Adlaw karon nga Biyernes, no? Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin o paday nga naguban sa ato ang matag kinabuhi. Pizza 23 na ron sa bulan sa Mayo tuig 2025. Unya sunod karong Domingo di ay maunay katapusang Domingo sa bulan sa Mayo. O sa pizza 30 to 31 na ata sa simbahan sa Tumunoy, Mualboal, Cebu. O dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin o nagtagbo sa tanan nga atong gikinahanglan. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Mayong gabi, mayong pakiguban, dalaygon ang Dios nga magapanalangin bisan pa sa ato mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga nasod. Mayong gabi, mayong pagpaminaw kaninyong tanan. Kay mayong mapa Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Happy watching ni Sister Morena Daitol. Happy evening sa tanan, lalo na sa inyo diha pastor o pamilya. God bless us all watching Thailand. Mayong gabi ni Lucy Soto, ayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo makabati na sad mi sa balaan nga pulong. Si Ronnie Alforge, Gracia, maayong gabi Pastor Junrel Kitodlas, maayong gabi may pagpaminaw Pastor. Si Wilda Prospero, maayong gabi o sa tanang listener. Si Dante De La Torre, maayong gabi ni mo diha Brad Dante. Mayong gabi, mayong pagpakiguban ni Brother Emilio Cabugos, Ricky Rangkaza. Mayong gabi Pastor og sa tanang namati sa pulong sa Ginoo. God bless sa tanan. man ang tanan. Sirly Dinaro Tumaudos, maayong gabi, mayong paminaw pakiguban ni Wilda Prospero. Og maayong gabi Pastor, tabangi mig ampo sa amo ang among pagdala og mga kaigsunan dinhi sa among dapit gikan ni Mylene Kram Patana. Sumukla ang Dios magadihog ug magahatag kaalam sa pagdumala sa mga kinaiya sa matag tao nga diin inyong giatiman diha. Si Jeffrey P. Pintin, na maayong gabi Pastor, watching from Mahaplag, Leyte. Pastor Junrel Kitodlas, live naka Pastor sa Shine FM 101.3 Alcantara, Cebu. Malin Bayang, good evening po Pastor og sa tanan. God bless us all. Naami diri nakisabay ron during our Bible studies schedule. Salamat kaayo no. Maayong gabi may pagpaminaw kaninyong tanan. Dalaygon ang Dios magpanalangin o padayon maghatag kaalam kadasig sa pagtuog pagpabilin pagkinabuhi sa iyang mga pulong. May gabi sa inyo mga kaubanan diha Pastor Junrel Kitodlas, ato mga kaigsuonan diha sa pagtuo o ato mga suking mga tigpaminaw sa FM Station 101.3 diha sa Alcantara, Cebu. Mayong gabi ni Kitty Lit Solomon Kamingawan. Mayong gabi ni Ruel Hadrake Caralde. Mayong gabi Pastor og sa tanan nga mga tigpaminaw napod while na masada request song Pastor walay higayon. Ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron maka. Akong tagaan og pagtagaan dawit magalangit. Nagi-request diri sa ato ang igsuon no diri sa ato nga programa. Awit magalangit walay higayon. Sa nangutanan nako ganina, ato ang nahimong kompos mga kaigsonan kanang dili pahagbog ang iyang bis kay ang akong gigamit
karipang ato ang acoustic o ako ang itemporary paghimo og bass. Mo nang ato ang bass dili kay nana kahagbong. Pero muhagbong ra gyud na og nana type bass nga ato gyud gamiton. Sa pagkakaroon ng atong gigamit nga bass kanang acoustic lang usa. Ya ako rang gi-adjust para mahagbong-hagbong sa kamay, pero dili gyud priha sa bass guitar nga mubugag gyud ang iyahang kana bitaw nga hagbong sa sounds. Mayong gabi ni Gina Kamahalan, Lia Taglos, Lumantas. Good evening, Pastor. Please pray complete healing sa fever sa akong anak si Slin. Di iyaha nim. Ato nang dadon sa mga pagampo ug tuohi pasalamati ang Ginoo kay ayuhon sa Ginoo imo ang anak. Si Bernadette Duban, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios ang pulong mo kinabuhi ko. God bless ka na tong tanan. Maayong gabi ni GPC Santiago. Good evening Pastor ug sa tanang listeners. Pray ko plus Pastor. Please Pastor, maayo na unta ngang tuhod nako nga ngut-ngut ug unta Pastor okay ra ang duha nako ka anak. Please Pastor, request ko og song Lahutay. Og maayong gabi ni Pastor Gregorio Kiring. Maayong gabi Pastor, salamat sa imong programa, dako kay tabang sa among kinabuhing Kristohan. God bless sa tanang naminaw. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-share sa atong programa ngadto sa atong mga kigsunan, inyong mga kailag higala diha sa inyong lugar. Ang gabi Pastor Gregorio Kiring og ni Shirley Taro Tumaudos. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanan. God thank you God for another day sa imuhang gihatag sa matagusa. Salamat jud tas Ginoo no nga ato gyud nahuman ang mga buluhaton ning adlaw. Pastor, na akay mga gipang kompos nga mga kanta si Pastor Kamingawa ni sa Tagum. Naanak ko'y mga nakompos daghan o niya wala pa nako makomposi og mga kana bitawng mga sunata o niya hinahinay ko og compose gama og mga sunata para ato pong ma-upload sa ato ang channel sa atong YouTube. Kung kalisdanan Niya usa sa ato ang human-human gyud pero dili pa gyud ni inani kahagbong ang ato ang kuan bitaw bass ato gigamit. Kay wala pa man nato gamiti bass guitar. Ato gigamit acoustic pa mo ato gighimong bass ug ato rang gi adjust jud ang mixer bisan gani ang equalizer ug asa gyud to pwede pang ma-adjust para mahagbong-hagbong gamay no, pero ato ra ning sumpayan, ato ra ning limpihon sa unahan. Awit makalangit no, ato ani nga taga pagtagad ang sunod nga gi-request diri Lahutay. Si Annalyn Tundag, maayong gabi kanimo diha Pastor. Salamat sa Ginoo ug salamat kanimo Pastor sa pulong na sad Pastor. Listening from Lataban, Liluan, Cebu. Mayong gabi ni Hazel Balili Ganyulon, mayong pagpaminaw ni Gina Kamahalan, Alan Kalonsag, mayong gabi from Malaysia si Atats Anib Itats, maayong gabi ninyo diha. Og sinurim Ilaw Ganyulon, maayong pagiguban. Alejandro Rabaca, maayong pagpaminaw. Si Matias Sato, maayong gabi Pastor Gideon sa tanang nagsunod sa imong programa. God bless Pastor sa tibok mong pamilya. Si Ryan Jungoy, maayong gabi Pastor sa tibok ng imong pamilya. Pray tagbuon sa Ginoo ang inyong mga gikinahanglan. Salamat. Wow no, I receive and I agree nga ang Dios magpahilona nining tanan. Si Rizal, maayong gabi ini mo Sister Rizal. Si Kilisti Pargan Rivas Ribulin, matod pa thank you Lord sa kagabion karon. Gipasalamatan ko ikaw sa tanang bisan sa balatian Lord. Sa akong anak, thank you sa kayuhan. Amen no. Salamat gyud nga ang Dios mag-aayos sa imong anak. Maayong gabi Pastor Ruben sa imong pamilya ug sa mga anak sa Ginoo na minaw kanimo. Jingjing Tordelio. Maayong gabi ninyo diha Gigi Mills, maayong pakiguban GPC Santiago. Ato na ning nabasa no. Gi-request awit makalangit Lahutay. Bless evening Pastor Gideon ug sa tanang mga kanunay nagsunod ning programa. Maayong gabi sa tanan, salamat sa Ginoo nga kanunay nagpanalangin kanatong tanan.
Si Kitilid Solomon, good evening Pastor. Asa gani ito mabasa sa Bible ang ihangalan mahisulat sa langit? Mahisulat sa langit. Ato na nga pangitaon diri mga kaigsuonan. Ato sa ning Tagalog pagtagad ha, ang awit makalangit lahutay nga ato pong bag-o nga nahuman-human regyo diri sa ato ang panag-uban. Nga gihatag sa Ginoo nga recording studio pero dili pa gyud ani kahagbong ang ato ang sounds kay ato ra gining human-humanon kung naa na gyud kompletong instrument. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Ako day nga pangitaon ha sa ako ang cellphone kung asa to nga bersikulo nga mahisulat sa langit. Ako mahinumduman kadto nga kana bitaong gitagaag mission ang mga tinun-an ni Jesus unya sa dihang gitagaan sa mission nang lakaw sila o niya nag-ayok masakiton o niya nagmalapuson sila even gani ang yawa matud pa sa maong testimony nagpatuon nila pero ingon si Ginoong Hesus nga ayaw kamo paglipay ana ba to paglipay hinuon kamo nga ang inyong ngalan nahisulat sa libro o nahisulat sa langit murag naa na sa Lucas ato ning tan-awon ha Lucas kuha inyong Biblia o niya ablihi sa Lucas Nya atong tan-awon mga kaigsuonan Lucas bersikulo kani pagbalik sa 72 naa dinhi nga bersikulo kanang pagbalik sa 72 ingon dinhi nga pamati kamo gihatagan kamo gahom aron paghimo makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong ngalan nahisulat didto sa langit. Siguro mauna ni ang insakto yung bersikulo nga imong gipangita Kitilit. Good evening Pastor, asa gani to mabasa sa Bible ang ihangalan nahisulat sa langit? Naa sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 20. Salamat sa Ginoo sa imuha nga pangutana ang Dios magpanalangin. Actually daghan pagyod nga mga bersikulo diha sa Biblia nga diha gipadayag katapusang libro ato sang taga pagtagadha gipadayag asa man ning gipadayag ani gipadayag 20 gipadayag 20 mga kaigsuonan unya naas bersikulo 15 ang tanang tao nga wala sa ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog murag di man nimo kana katurag yun nga bersikulo may sakto kayo nga tubag sa imong pangutana. Salamat kayo. Si Arlene Namuko Aligado, hi Pastor, good evening. Salamat sa Ginoo nga naka-live kakaron og minaw miron uban sa akong bana og dalaygon ang Ginoo nga ihang pagiya namo Pastor kay naka-record na jud ka sa mga awit nga makalangit nga maoy ganahan jud sa ako bana. Kay ma-bless jud siya mamalandong. Salamat kaayo no, ipangumusta po ko sa imong bana Sister Arlene. Lipay sad ko nga nakabati pod sa iyang kalipay tungod sa mga awit makalangit. Pastor Gideon Candelario, good evening po. Request song Pastor pagpaubos kay Victory Band. Sige ato ning tan-awon ha, pagpaubos. Ako ning pangitaon nire. Ang panalangin maangkon mo na
Mayong pagpakiguban ni Lynn Ramirez. Mayong gabi, Pastor. Greet lang nako akong mga kaliwat diha sa Alcantara, Cebu o sa tunga-tunga sa Mualboal, Makasaol family. Greetings coming from Ruel, diri sa North Cotabato. Salamat, Pastor. Uy, no? Salamat kaayo ni Nel Ramirez sa pagpakabana o pagpangmusta gyud sa mga ihang mga kaliwat diha sa Alcantara o niya tunga-tunga sa Mualboal, mga Makasaol family, no, sa Pinoyanan po ni Pastor Jundril Kitudlas. Maayong gabi ikaninyong tanan. Si Glory Donaire, Fortuna, maayong gabi, Pastor. Pag-usab wala man ko ka-comment, wala pa man unta to nahuman. Type God bless, Pastor. Magkapaminaw na sad ko sa karon. Sige. O niya, ako kamong gidasig yun, ayaw ninyo pakyasa ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Pinagi sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi, Pastor, sa imong asawa, ang mga anak. Pa-shout out ko, Pastor, sa Sarangani Province, Tampuan Church og sa tanang miyembro espesyally sa akong mama Igarita. Mayong gabi. Awit magkalangit, nagpaubos by Victory Band. Ang Diyos magpadayon sa pagpanalangin, no? Alaygo ng Diyos magpanalangin kanimong kanato. Niya ko, o Diyos, nagpaubos. Si Itat Ani request song, Pastor. Ako ning nabasa, no? Good evening, Pastor, sa tanang followers and listeners ni maong programa Dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pagatiman kanato. Watching here in Pindoy, God bless you, your family. Salamat kaayo, Sister Norberta, yo ang Dios magpadayon sa paguban o pagatiman kaninyo diha. Mayong gabi ni Noli Praxanico. Mayong gabi sa tanan, labi na nimo, Pastor, na ako pangutana sa atong mga gibag-o na sa Ginoo. Pwede lang ba magninong ta og kasal mosulod man gud ta sa simbahan sa Katoliko? Murag lahi man jud ako huna-huna, pero akong gipugnan nga dili ko maka-judge sa akong mapalibot. Gusto ko na maminaw sa imong isulti ani kay pag umangkon man gud sa akong wife ang babae. Speaking about Dios, no, wala man gyud na sila gahom, wala pa gyud na sila mahimo. Kumbaga, di ka angay mabalaka. Ang ina nilang, ang imuhang malikayan anak mo ni, sultihan ti ka kung unsay dapat likayan. Usa magod sa kanabitawng likayan anak, kanabitawng naay mga isig ka magtotoo o isig ka Kristohanon sa manimo o niya makakita nga dito ka sa kuan sa sulod sa simbahan, malain sila pero dili na sila dili na sila magpadayon sa ilang kalain kung naside sila nga oy kasal di ang imong katambungan. Actually, kanang musod ka sa balay sa laing simbahan or gitawag sa imuhang ging Katoliko, dili na siya dili na siya angay kabalakan kay nga naman wala man ay gahom o wala na siya gahom nga makadaot sa imuhang pagkakristohanon o wala sad ka mosulod aron mo ampo mo daig. Ang imuha diay is pag-build magrelasyon sa imuhang pag-umangkon o sa mani pag-umangkon sa akong wife nga babae. Pag-build magrelasyon, kumbaga pagluhod, wala man ka muluhod dito sa estatwa, wala man ka muluhod sa kanabitawng sa larawan, wala man ka musimba dito. Ang imuha mauman ang pag-atin o kasal. Sa inana nga pamaagi, wala ka magsimba nagdiyos-diyos. Ang giingon manggod sa mga libro sa Biblia, kana magong pagyukbo o pagsimbag Dios. Wa man ka mo simba o pagyukbo ni ana. Unya about compromising, wala po ka mo compromise ana. Kay ang pag-compromise kana mang miuyon ka sa pagsimba sa mga mga pamaagis Ginoo, no? Si Pastor J murag na revelation nakabasa nako naa sa gipadayag 21, no, ni Pastor John Real Kitudlas. Ako ana nga
Basahon 21. Sige 21 ya 27. Katong walay bisan unsa makasulod sa gingharian sa langit. Okay, mao ni. Ang pasudlon sa syudad mao lamang ang mga tao nga ang ngalan nahisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Pero mao ra gyapon no, kay nahisulat sa libro sa kinabuhi, ang libro sa kinabuhi namang gyapon sa langit. Ang pangutana kaganina ang ngalan nahisulat sa langit. Pero mao gito tumpak yun ka itong giingon dito sa Lucas sa giingon ni Ginoong Hesus ngadto sa 72 ka mga tao. Kay ang pangutana ang ngalan nahisulat sa langit. Pero kung moingon ta nga ang ngalan nahisulat sa libro sa kinabuhi, daghan sa ta diha sa Biblia. Daghan na usa na diha nang gipadayag 21, 20, 27. Marag naabang gani gyud na sa kuan kanang una pag yung libro sa upat ka gospel diha sa Biblia. Si Jumar Bilando maayong gabi ug si Bisinta Panin maayo nga pagpaminaw dalaygon ang Dios. Awit makalangit akong tagaan og pagtagad. Ang una nato nga ikaduha na nato ning gi-upload no sa YouTube Lahutay. Diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Celia Tabanaw, maayong gabi ini mo pastor og sa imong pamilya karon pa ko nakabalik og paminaw imong mga mensahe pastor taga Kakha Talalak Santa Catalina. Nigtos ako pastor. Kakha kanang Kakha 1980s siguro to og 1990s. Grabe ang gira sa una ang Kakha. Unya ang Kakha, kung tinuod lang siguro na ang Kakha kuno, ang atbang anak ang umol, Kakha og umol. Gigirahan mo na sa una sa mga NPA. Kumusta mo diha? No? Si Celia Tabanaw, kumusta mo diha? Si Raquel Bordin, maayong gabi og maayong nga pakiguban sa tanan. Sige. Arikos unahan, Sister si Andrea Villanueva, maayong gabi pastor, listening here in Karkar, maayong gabi ninyo diha. Og si Susana Pablio, maayong gabi pastor Gideon, pastor Russell, pastor Chundrel Kitod Las. Og sa tanang naminaw dalaygon ang atong buhi nga Dios. Maayong gabi ni Rinanti Popoy Baba Tido Manlinumbay. Good evening pastor Abaw, shout out sa akong bibi Ria Nadine na watching from Sitio Ginitan, Pagalungan, Cagayan de Oro City. God bless na tong tanan. Salamat sa pulong sa Dios. Maminaw na punta. Mayong pagpaminaw ni Milin Alcala. Mayong gabi pastor. Tanong lang po, bakit lagi kami basagan, plato, baso, dahilan? Siguro kuan lang siguro kanang wala lang siguro ma-proper gyud pagbutang or pagunit. Kay kung kanang insakto ra gyud ang pagbutang, kanang dili masindulan, dili mawaklihan, di man gyud na pod mabuak. Di gyud na mabuak kung dili masabiklan, dili masindulan, di gyud na mabuak. Siguro naara mo gikinahanglan gyud pong ampingan, butanganan o plato o baso ana na. Ang uban mo ingon nga og mabuak ko ang baso, maingon pod nga dili ka nga mabalaka kay kanang dili unta to maayong panghitabo unya dito ra sa baso na punta. Si Inday Kalibgid taong gaan, pastor maayong gabi taga Asuncion Davao del Norte. Maayong gabi ninyo diha. Si Arnold Pasyon Salome Macarenas, maayong gabi pastor, tibok na iyong pamilya. Request unta ko Milagroso siguro. Kalisdanan kasakit. Ako sang ipabati no ang usa nato nga kanta nga kasulatan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka.
kasulatan. Si Miggy Baromida, maayong gabi pastor sa tanang nagsunod na ining programa. Maayong gabi Miggy Baromida. Oras sa itong programa, alas 8:31. Ako sa ning Tagalog pagtagad ang awit makalangit nga kasulatan. Diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Daghang mga katawhan dinhi sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang hisutan. Daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini punuton ang matud nila kini makabuha. Ako kining itunan, tibuok kasulatan, akong nabantayan Si Sydney Ray Makua. sa'yo. Good evening, naminaw mi sa Paulong sa Dios pinagi sa imuhang FB page location 756 Kalahuan, Minglanilla, Cebu. Batong kabatuhan, Gikan ni Sydney Ray Makua. Inday Dorlin in Kabotinsay, good evening pastor. Di naman musulod sa notification ang live ang pulong mo kinabuhi ko. Di jud ko kahibalo nga nag-live ng kapastor. O di ko mag-open ang pulong mo kinabuhi ko. Siguro i-follow lang o i-likes ba. Si Arnold Pasyon, maayong gabi pastor, ang tanaw na pod ko sa imong programa karon. Maayong gabi ninyo diha tay, kumusta mo dihas Mandawi? Biblia atong tunan. Si Marlita Olivero, maayong gabi og kaluwasan sa tibok pamilya. I-share lang atong programa sa inyong pamilya, maabot ang kaluwasan nga nila. Diha sa kasulatan, Kaya ang kaluwasan gidala diri sa itong pprograma, pulong sa Dios nga makabag-o gyud sa tao nga motuo mo dawat nini. kung imo kining tuuhan, maangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo og kaluwasan. Busa awhagon ko kamong katawhan, Biblia atong tunan naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Busa awhagon ko kamong katawhan, Biblia. Matod pa ni Mayit Mandagan, dalaygon ang Ginoo, maayong gabi pastor. Pwede clarification lang po pastor sa Mateo 27:53. Si Jesus paman pod ang unang gibanhaw sa Dios Amahan. Unsay pasabot aning mga gipangbanhaw ani na mga verse. Salamat sa pagtubag pastor. Kinindot pasud kaayo ang pangutana no. Sige, awit magkalangit ako ni nga Tagalog pagtagad diri sa ato nga programa. Awit magkalangit milagroso. Sa mga kaigsunan natong mo replay, ako nagtuo nga ang Dios magpanalangin kanino. Ang Dios nag-atiman o nagtakbo sa tanan nga inyong gikinahanglan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kaninyong tanan. Sa iyong mga kamot, ginabuhi tugyan ko, kayang higpit ng kaayuhan. Ikaw Ginoo, walay laing ngalan na puno sa himaya o pagkabalaan.
27 no, Mateo 27. Ato ning basahon ang pangutana. 27 o niya 52 ang pangutana dinhi. Ingon dinhi 27, 52 unya 53. Pagkamatay ni Hesus. Ingon din niya ang tabel sa templo ng nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos. Nauyog ang yuta og nangapikas ang mga bato. Ang mga lubnganan nga nangaabli og daghan ang nangamatay nga katawhan sa Dios nga nangabanhaw og manggula og nanggula sa ilang lubnganan. Iadto sila sa balaang syudad human nabanhaw si Hesus. Og dito nakita sila nakitaan sila sa daghang mga tao. Ang giingon din mga igsoon nga daghang mga nangamatay gikas lubnganan o niya nabanhaw, kung baga wala gyud gi paila kung kinsa ning mga tawhana, pero dunay pangutana nga usa man guni siya ka garantiya nga ang kamatayon ni Ginoong Hesus ug ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus naghatag og kasiguruhan nga mahitabo gini sa kinabuhi sa tao. Kumbaga sa gi-explain pod ni Apostol Pablo diha sa bersikulo 20 kapitulo 15 sa unang Korinto kapitulo 15, ingon siya dinhi sa 20, apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo isip garantiya nga katong nangamatay banhawon usab. Ang pagkamatay ni Ginoong Hesus nagpakita sa kasiguruhan nga katong naas lubnganan o katong mga taong nangamatay mahitabo gyud ang gitawag pagkabanhaw. Wala man kayo gituki sa Biblia kung kinsa ning mga tawhana o niya miingon pa gyud dinhi og nanggula sa ilang lubnganan, miadto sila sa balaang syudad human mabanhaw si Hesus og didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Ang Biblia mga kaigsunan, kung imong tan-awon lang gyud, dunay mga laglom nga mga kahulugan, dunay mga laglom nga mga mensahe kasagaran, dunay mga sambingay nga gikinahanglan nga ato ang itandi sa ubang mga bersikulo nga diin nakigsulti ang balang espiritu para mas masabtan sa tao ang tinuod nga mga mensahe sa maong bersikulo. Muna nga kung imong tan-awon gyud ang pagkabanhaw o ang pagkamatay ni Ginoong Hesus, usa kini ka garantiya ug usa kini ka kana bitawng naghatod og mensahe sa pulong kasiguruhan nga ang mga tawo nga nangamatay ug katong mga tawo nga naslubnganan pagkabanhawon gayod sa Ginoo. Ug naay pangutana no nga matud pa nga nabanhaw si Hesus pamanggyon ang nabanhaw ang kinsa man ning mga tawhana. Kung imong lantawon gyud mga kaigsuonan nga sa dihang namatay si Hesus sa cross og imong lantawon diha nga naabli ang mga lubnganan o niya daghang mga lawas sa mga balaang mataro nga nangamatay na o niya nagabanhaw. Apan kung imong lantawon diha sa 53 para ato ana siyang tan-aw no nanggula pag-ayo ug miingon siya gayod ang anak sa Dios. So diha giklaro mga kaigsuonan nga ang tanan nga mga panghitabo atong panahon na tungura nagpakita ni nga ang atong Ginoong Hesukristo sa Ginoo. Og lamang matud pa siguro mangutana ta kinsa sila, kinsa man ning mga tawhana. So, kung imo pong tan-aw ng bersikulo mga kaigsuonan,
mga balaan. Posible kining mga tao nga nangamatay o mga taong matarong nga nangamatay nasa gitawag daang tugon sama sa mga propita nga mga taong matarong o mga Hudyo nga tinud-anay nga nag-alagad sa Dios hangtod sila gikuha sa Ginoo or hangtod sa ilahang lubnganan o gitugutan sila sa Dios nga mabanhaw isip pagpamatuod nga ang gahom sa kamatayon mga kaigsuonan nga kanang pildi na gyud, no? Apan ang mga teksto diha or mga bersikulo wala gid magsulti sa mga ngalan sa mga taong nangabanhaw o wala sad ni gisumpayan pa og lain pang mga bersikulo nga mahimo nga makapalapad sa mga diskusyon niini. Ang gipakita lang dinhi na ay nangabanhaw o usa ka na kapag pamatuod nga ang kamatayon ni Jesucristo maoy garantiya nga ang tao mabanhaw gyud. Ikaw ug ako mabanhaw. Muna nga kung naa may mga matay nga mga tao di ta dapat mabalaka kung naas Ginoo. Kay ingon ang Biblia si Apostol Pablo kung pasultihon ang kamatayon kadaugan. Kadaugan gyud. Lamang katura pong mga tao nga naas Ginoo. Kay katong mga tao nga naas Ginoo bisan kung mamatay inig abot manggod sa pagbalik sa Ginoo, inig abot sa panahon nga moabot na si Ginoong Hesus, katong mga tao nga nas lubnganan sa mga minteryo, pila na siguro na kalibo ang mga tao nga nas minteryo, na ay mga bata, batanon, mga hamtong tiguang, nagkalalain nga edad na pagani uban wa pagyud mahimugso. Unya kanang tanan sila ang gipakita sa Biblia tanan gyud nga mga tawo mabanhaw, matarong og dili matarong, dautan og dili dautan, tanan mabanhaw. Pero dili sila pareho og padulngan. Kini sulat diha sa Juan kapitulo 5 28 man siguro ni. Juan 58 Juan 5 28 mao ba ni? 5:28. Ayaw kamo kahibulong kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog. Ug manggula sila silang lubong, katong maig binuhatan mabanhaw ug mabuhi sa dayon, ug katong daotang binuhatan mabanhaw apan silutan. Mao na nga kita karon mga kaigsuonan, tungod dako kay gugma ang Dios sa atong kinabuhi, tudluan ta kanunay sa Dios sa iya mga mensahe aron kita dili gyud makabuhat og daotan. Kay gusto sa Ginoo nga kita makasulod sa iyang gingharian og mapuyo sa dapit nga wa nay katapusan. Mao nang ikaw ug ako kinahanglan tudluan sa mga pulong nga naas balasulatan kay mauni mo tabang nato og mugiya aron mahingpit ang ato ang buhat nga maayo atubangan sa Ginoo. Kay mao man nay giingon gyud ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 17. Ang tibok kasulatan gisulat ubang sa lamdag gikan sa Dios mapuslanon sa pagtudlo, pagsaway, pagbadlong o pagtudlo sa pagkinabuhi matarong. Sa ingon ang tao nga nag-alagad sa Dios masangkap og maandam alang sa mga maayong buhat. Kay kita hukman dili sa atong relihiyon kundi sa atong tagsa-tagsa kabinuhatan. Og ako rin yung gidiscuss pag-ayo mga kaigsuonan kay ang pangutana nganong nabanhaw ni mga tawhana, pero nganong nabanhaw nga si Jesus ramay nabanhaw. Kining bersikulo ha nagpamatuod nga ang kamatayon ni Ginisus nag-abli sa lubnganan, nakahimo kinig paghatag kaluwasan pagpamatuod nga duna gyud mabanhaw og naghatag nig assurance kanang gitawag kasiguruhan nga ang tanang tao mabanhaw gyud. Mabanhaw gyud. Unya ako nagtuo mga kaigsuonan nga tabangan ta sa Dios sa pagpabilin diha sa pagkinabuhing maayo, sa pagkinabuhing tarong atubangan sa Ginoo ug sa tao. Kay ang mga maayog binuhatan
Maura man gyud ay makasulod sa dapit nga wa nay katapusan nga mao ang kalangitan. Muna nga ikaw ug ako wa tay laing paningkamutan, maura gyud ang pagkinabuhing maayo atubangan sa Ginoo. Og oras na no sa ato ang pamalandong sa pulong sa Ginoo sa gipadayag ato ning tablihan og tagaan og pagtagad sa ato karong panag-uban. Ako kamong gihangyo sa pag-abli sa inyohang Biblia og ablihe diha sa Gipadayag kapitulo 2. Okay. Gipadayag kapitulo 2 versikulo 12. Kining gitawag Pergamo ato ning tagaag pagtagad. Og ako nagtuo nga naa na mo'y Biblia diha og kuyogi ko ninyo sa pagbasa niini. Ingon dinhi sa Gipadayag kapitulo 2 versikulo 12 ang mensahe alang sa Pergamo. Ikatulo ning simbahan nga atong isgutan. Ikatulong simbahan sa 7 ka simbahan diha sa Gipadayag. Matud pa sa versikulo 12 nag-ingon, isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Pergamo. Mao kini ang giingon sa nagkupot sa hait nga espadang duhay sulab. Nasayod ako nga naa ka magpuyo sa dapit nga nahimutangan sa trono ni Satanas. Nagmatinud-anon ka kanako og nagpadayon pagtuo kanako bisan sa panahon nga si Antipas ang buutan kong saksi gipatay sa dapit nga gipuy-an ni Satanas. Apan ani ay pipila kabutang nga ikasaway ko kanimo. Ani ay pipila diha kanimo nga misagop sa pagtulon-an ni Baalam nga nagtudlo kang balak pagtintal sa katawhan sa Israel. Aron makasala pinaagi sa pagkaon sa hinalad ngadto sa mga Dios ug pinaagi sa pagpakighilawas. May pipila usab diha kanimo nga nagsunod sa pagtulon-an sa mga Nicolaita. Busa paghinulsol sa imong mga sala, kun dili ka maghinulsol muanha ako kanimo sa labing madali. Og makig-away ako kanila pinaagi sa espada nga gikan sa akong baba. Busa kon may dalonggan ka pamati ang giingon sa espiritu ngadto sa mga simbahan. Alang ni adtong mudaog ihatag ko ang pipila sa mga tinago nga mana. Hatagan ko usab ang tagsatag sa kanila puting bato diin gisulat ang bag-o ngalan nga dili mabasa ni bisan kinsa. Gawas sa makadawat niini. Kini nga mensahe mga kaigsunan nagpakita ni og nagtudlo ni nga dili gyud maayo nga kitang mga Kristohanon dili bitaw kaantigong mo likay sa mga Kristohanon nga naagyapon sa kalibutan. Kana bitaw naamanggoy mga tao nga muingon nga sakdi lang Ginoo mapoy akong gisimba dili man ang tao. Muingon ang ubang mga tao, hawa diha oy maangin ra ka. Hawa may pay mo mangita mubalhin ka og laing simbahan kanang tinuod gyud nga nagkinabuhi nagtudlos Biblia. Maingon pod ang uban, layo manggod ang pikas simbahan. Bahala rag dili ragog ko ang Ginoo ra poy akong gisimba. Sila ra man poy nagbuhat og dili maayo. Naay mga Kristohanon o tao nga nag-alagad og Dios kana bitawng nagpakabutabungol na lang sa mga panghitabo sa simbahan. Bisan kung na ang immoral, na ang salawayong pakigilawas sa mga nagdala, sa mga nagtrabaho diha sa simbahan, like sa mga nagdala sa praise and worship. Na may mga simbahan gyud mga kaigsunan, even sa simbahan sa Corinto no, sa panahon ni Pablo nga naa diha noon ang hilabihan ka mga ngilad nga sala diha sa simbahan sa Corinto. So doon na gyud mga simbahan nga sama gyud inana og kahimtang. Mauni gi nganlan og Pergamo or simbahang Pergamo or Pergamo Church. Ang mensahe alang sa Pergamo nga adunay mga simbahan nga maayo ang leader pero ang mga nagpaluyo sa leader or nagatiman o kaha nag-back up sa leader mga Kristohanong bisyoso or kaha mga Kristohanon mga kigsunan nga ming-adapt sa mga pagtulunan
ni Baalam. Baalam ba ni? Saan naman to dapit? Ang kiingon din sakop o Balaam. Balaam. Ang pagtulon-an ni Balaam mga kaigsunan nga nagtudlo kang balak pagtintal sa Israel aron makasala pinaagi sa pagkaon sa hinalad ngadto sa mga Dios o pinaagi sa pakighilawas. So dunay mga simbahan nga sama ni ining simbahan sa Pergamo nga ang mga sakop sa simbahan kusog kaing mamista. Inig paingon dito pista, inig uli pamisti. Naay mga Kristohanon nga nag-alagad na o nagsimba na sa Ginoo diha sa maong simbahan pero hilabihang kakusog mamista. Doon na po yung mga Kristohan kusog kay mong muka og mga pagkaon nga hinalad sa mga Dios o ka dugo-dugo. Unya usa pa gyud nga pinaka gitawag seryoso nga sala kaning salawayong pakigilawas. Naay mga Kristohanon nga naragyapon ang salawayong pakigilawas. Kumbaga mura og nagpagahi na lang ba ang ilahang unahunang kasing-kasing murag pagahi na lamang gyud. So naagyoy nana bisan kung naside silang sala murag ila na lang gilam-alaman ang ilang kaugalingon nga dili sala. Unya kung ikaw Kristohanon nga daw na kay gidumalang mga tao unya ang mga tao inana og kahimtang ang gipakita sa Dios diha sa simbahan sa Pergamo, ikaw di ay iyang paninglan. Ikaw mo iyang pangitaon sa kinabuhi ni ining mga tawhana. Muna nga si Apostol Pablo nagsulti uban sa giya lamdag sa balang espiritu og nagtudlo og nagtambag kanato niining katapusang mga adlaw nga kung makakita tag mga Kristohanon nga dili magpabadlong kana bitaw imo silang badlongon unya usahay tando-tandoon ra ka usahay mo ingon nga asala gyud pero dili sila ka desisyon. Ang giingon ni Apostol Pablo palay sila kay kung dili nimo sila palayan kuyaw og maimpluwensyahan ka og ikaw po'y maangin sa panahon nga paninglan sila. Kay usas gipakita din mga kingsunan ingon ang Ginoo nga naani mo na naipipila kaninyo nga aming sagop sa pagtulon ani Balaam nga kusog kaing mamista kay ang kaluwasan grasya ra. Ay pastor mga kigsunan nga ultimo sa ilang sulod sa simbahan gisayawan niya og sayaw ni Elias para niya insakto kato mga nagrebuke mga Pariseo daw kuno. Wa na gyud kining panahon nato karon mao na gyud nang giingon diha sa sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 nga moabot ang panahon nga lisod na kayo ang pulong pagpangalagad kay dunay mga tao nga manungha nga kunuhay magpabilin sa relihiyon magpabilin sa pagtuos Ginoo apan gigamhan sila sa unsay gusto sa ilang kaugalingon. Unya ang tao nga ang gusto ra siyang kaugalingon mosundon himuon na lang hinigiban ang pulong kaluwasan nga makuha sa pulong grasya. Grasya ra ang kaluwasan dili na magkinahanglan og buhat. Wala man ta mga lagad aron makadawat og grasya. Nakadawat naman tag grasya mao nang nangalagad ta. Og ang assurance nga nakadawat tag grasya natudluan tas pagtulunan sa grasya kay ang pagtulon ang grasya mangguduna say pagtulunan nga gikinahanglan nga makatunan, masabtan, maikinabuhi sa tao nga nakadawat og grasya. Kung ang tao wala magkinabuhi sa pagtulunan sa grasya, unsaon man niya pagkasiguro nga naa niya ang grasya nga mao ang nagdala sa kaluwasan alang sa tao nga mutug mudawat sa Ginoo. Na may mga pagtulon sa grasya usa kini ka pruybag ilhanan nga tinuod gyud kang nakadawat sa grasya.
mangutana kuno ko kaninyo, nakabalo ba mo unsay pagtulunan sa grasya? Kung wala mo makabalo sa pagtulunan sa grasya, unsaon ninyo pagkasiguro nga nakadawat o nakabaton mo grasya nga naa diha ang kaluwasan? Hinumdumiha ang kaluwasan naa sa grasya nga naa kang Kristo Jesus. Kung mudawatan ni Kristo, dapat ang mga pagtulunan nga naa kang Kristo ug ang mga mensahe ug mga pagtulunan sa grasya na kinabuhi na tong samtang buhi pa. Kay kung wala na to may kinabuhi ang pagtulunan sa grasya, unsaon na to pagkasiguro nga nagrasyahan ta? Dili man guna imahinasyon kanang pulong pagtuo. Ang pulong pagtuo makit-an gyud nas trabaho. Dili na siya damgo og imahinasyon. Mao na nga mangutana ko siguro sa matag usa karon, nakabalo ba mo unsay pagtulunan sa grasya? Basa kuno ko dinhi og mga mensahe. Si Nard Otero kay taas-taas ni ang mensahe diri, pre-request. Sige ako ra ning screenshot no. Shirley Naro Tumaudos, salamat Kuya Ronald. Si Jennifer Flores, mayong gabi ninyo diha mit og sa imuhang bana ang Dios magpanalangin. Si Reza Chin no nga nanukad sa laing nasod, maayong gabi ninyo diha sister. Og maayong pakiguban ni Idni Obsima. Mayong gabi Pastor Gideon, kumusta mo? Reply ko Pastor kay wala ko nakasugod maopay. Sige Sister Gingging. Pastor, as lang ko unsay kalahian sa Oneness ug Trinity. Nindot pod kay imong pangutana no. Ato lang tagdon pod kanang pangutana mahitungod sa Oneness. Actually, ato sang pangutan-on ang matag-usa ninyo kung nakabalo ba gyud po mo sa pagtulunan sa grasya. Nya samtang nagulat-hulat ko sa inyohang mensahe o tubag kung naa ba mo'y nasayran nga pagtulunan sa grasya, ako sang ipaabot og i-deliver ang mga mensahe may tungod sa Oneness ug Trinity. Sa inyohang dalunggan ako og sa inyong kasing-kasing unahuna ako sa ning tagaan og pagtagad no. Ang Oneness pareho ra gyud na sa Trinity. Doon na sila'y dapit nga magkapareho, pero diferensya ang pag-apply, diferensya ang pagsabot. Nganong may kung pareho sila kay ang Oneness mutuo og amahan, mutuo pog anak, pero mutuo pog Holy Spirit. Ang Trinity mutuo pod og amahan, mutuo pod og anak, mutuo pod og espiritu. So pareho ra gyud sila. Ang Oneness ug ang Trinity, pareho silang mutuo. Ang nakadiferensya mao ni sa Oneness, ang amahan maura pod si Jesus, maura pod ang Holy Spirit. Kumbaga ba, kung ari pa ka sa mga kanang pailiniton, sa mga Nescafe unsa pa diha, mura bitaw gitawag nag 3 in 1. Tulo ka buok pero kanang gihimong usa. Ang amahan na akang Hesus, ang anak na akang Hesus. Ang balang espiritu naapod kang Hesus. Munay dating sa gitawag Oneness nga kung mosampit ka sa amahan, sangpita si Hesus kay maor na ang amahan. Munay mga bersikulo nga ilahang gibarugan nga ngadto sa usa ka pangutana nga nganong mangutana man ka kanako nga pakit ako sa amahan nga dugay ra man tang nag-uban og dugay ra ka ikang nakakita nako. Ang nakakita kanako nakakita sa amahan. O niya ang amahan og siya usa ra gyud. But ipasabot unsa ang amahan, mao ra gyud si Jesus. Kumbaga na 3 in 1 ba? Pero sa Trinity mao ni. Ang Trinity
Nagyapoy amahan, nagyapoy anak, naapoy Holy Spirit. Pero separate sila. Separate sila pero pareho gyapon sila og tumong. Pareho silang plano, pareho silang pamaagi. Separate sila, lahi-lahi sila og persona. Mao nay Trinity. Pero ang wanes usara ka persona. Pero pareho ra silang nagtuog amahan, nagtuog anak, nagtuog Holy Spirit. Pero mas daghan og persona ang Trinity kaysa wanes. Ang wanes usara may persona. Ang amahan, ang anak ug ang Holy Spirit maura gyud ang persona ni Ginoong Hesus. Pero ang Trinity lahi og persona. Lain silang persona pero motuo pareho sila. Motuo og amahan, motuo og anak, motuo og Holy Spirit. So ang ilahang kalahian sa Trinity ug Oneness kana lang pag kana diferensya ra gyud sa gitawag persona. Diha ra man gyud nagka-diferensya ang Oneness ug ang Trinity. Naapoy mga mabasa sa Biblia nga giliteral pagsabot nga sambingay kaayo ang pagkasulti pero literal man pagsabot mo nang wala sila makatukdo sa discussion sa Trinity. Kay ang discussion sa Trinity mga kaigsuonan, lahi man gyud ang persona sa amahan, lahi pod ang persona sa anak, lahi sad ang persona sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit mga kaigsuonan pwede man siyang musud sa kalampate, pwede mo siyang musud og mogamit sa hangin, pwede po siyang musud sa gamit sa kayo, pwede siyang mo bisanasa. Pero ang anak dili siya pwedeng magpaka kalampate. Ang anak naasay persona gyud nga anak. Ang amahan sa karaang panahon di gyud siya makita. Kung magpakita man ang amahan, magdala gyapon sa lahi nga persona kanang persona sa gitawag kayo. Kanang hitsura sa kayo. Munang dito sa panahon nga si Moses misaka sa bungtod, ingiingnan siya sa Dios nga, o Moses, subuan ni imong sandalyas kay kanang dapit nga imuhang gimutangan balaan kay ni. Kay ihamang gisusi nganong ang sangpinit na sunog wa man mahurot. Nya diha sa kayo nga diin na dilaab ang sampinit na may tingog nga minggawas. Nya dito pod sa panahon nga nagpabotismo si Jesus, mga kaigsuonan, imog yung makitaan nga separate to sila og persona. Samtang ang anak nagpabotismo, ang Holy Spirit mingtugdon daw sama sa salampate. Unya ang amahan to amas langit, nagpadalag tingog nga nag-ingon, kini ang pinangga kong anak. So mas duol og klaro ang discussion sa Trinity nga tulog yun ka persona ang pulong Dios. Dios Amahan, Dios Anak, ug Dios Holy Spirit. Lamang ang Trinity nagtuog yapong Dios pero usara ka persona. Mo nay kalahian. Salamat kay inyong pangutana. I hope na amoy nakatunan og dugang pod nga kuan. Dugang pod nga kahibalo. So naapoy mga siguro na ay mga message na no mahitungod sa atong pangutana kung nasayod ba mo unsay pagtulunan sa grasya. Ang pagtulunan sa grasya mga kaigsuonan, kinahanglan gyud nga ato gyud nang ma-apply. Kay kung wala na to ma-apply, ang mahitabuan na wa gyud ka magrasyahe. Kay unsaon nimo pag kasiguro nga nagrasyahan ka, nga magani ka magka-apply sa maong grasya. Kaya ang tinuod nga taong nagrasyahan, nakakat-on sa pagkinabuhi, sumala sa kabuton sa Dios, sa gusto sa Dios. Sa panahon nga magbuhat ang tao sa gustos Ginoo ug magkinabuhi sa kabuton sa Dios, mauna nay ebidensya o makaingon ta nga basihanan para makasulod ka bag-ong kalangitan. Kay mauman ay giingon ni Ginoong Hesus Mateo 7:7. Mateo 7:21, 22, 23.
Dili tanang tawag ka na ko Ginoo-Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. Kun dili ka to lamang nagtuman sa kubot unsamahan. Nya dihas Biblia daghan kay mga diskusyon nga unsa ang gusto sa amahan, unsay kabubuton sa amahan. Kinahanglan maunay ato ang tipigan. So ang pagtulunan sa grasya mga kaigsuonan, dili dapat ninyo ni malimtan. Naa sa libro ni Tito. Diha sa kapitulo 2, versikulo 11, 12, Tito, kapitulo 2, versikulo 11 o 12. Ingon dinhi kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. So, maluwas ang tao tungod sa grasya nga iyang gipadayag. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan. So dinhi gitudloan gyud ang tao dapat mobiya gyud sa kinabuhing daotan. Mao nay mga tao nga nakadawat sa grasya nimbiya gyud sa kinabuhing daotan. Kon mo ingon ta nga nagrasyahan ano nahikot gyapon kas kinabuhing daotan. Naglunang gyapon kas kasalanan, wag gyud ka magrasyahe. Kaya ang tinuod nga nagrasyahan mga kaigsuonan nakakat-on og nagkinabuhi sa gustos Ginoo nga mobiya gyud ta sa kinabuhing daotan og sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhing mapinuganon sa kaugalingon sa matarong og sa Diosnon. Nya mao ni giklaro sa bersikulo 13 nga kinahanglan ingon ini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulhang adlaw nga atong gilauman nga ipadayag sa himaya sa atong gamahan ng Dios nga manluwas nga mao si Jesucristo. So diha giklaro gyud nga ang grasya di ay mga kaigsuonan na ipagtulunan. Kung wala ta magkinabuhi sa pagtulunan sa grasya, tinuod ba nga nakagrasyahan ka? Tinuod ba nga ang mga tao nga nagsigig pangabit, sigig bisyo, nakadawat sa grasya? Wala. Kay ang tao nga nakadawat sa grasya mga kaigsuonan, ang tao nga nakadawat sa grasya, kuan siya, wala gyud siya magpuyo sa sala. Ana na siya. O niya, daghan siguro nga mga tao nga nagkupot og mga doktrina mahitungod sa grasya, pero wala kay makatugkad sa tinuod nga kahimtang sa taong nakadawat sa grasya. Mao nang ay mga tao nga sa ako nang gikaingon nalimbungan sila sa ilang kaugalingong huna-huna, nalimbungan og nailad sila sa ilang kaugalingong panabot. Parehara gud ani nga Oneness og Trinity, kung imong lantaw pareho ra gyud unta na sila. Nagtuog Ama, nagtuog Anak, nagtuog Dios. Ang ila ra gyung kabangian ang persona sa usa ka pamilya, word family. Ang word family dili na siya mahimong pamilya kung duha ra, ang lalaki ug ang babae ra. Kay kung ang lalaki ug babae ra maoy magpuyo, tawgon ra na sila magtiayon. Dili gyud na sila murag kuwaki na silang tawgong pamilya. Kanang mga naminyo nga wa pay kasal, naminyo nga wala pay anak, magtiayon gyud na sila. Murag kuwaki na silang tawgong pamilya. Ang pulong pamilya nagdala na sa tulo ka persona. Sa amahan, sa inahan, ug sa anak. Mo nang pamilya. Muna nga, like, kung ari punta sa Pilipinas, like Pilipinas, ang pulong Pilipinas, nagdala siya sa may tawag aning Luzon, Visayas, o Mindanao. Murag hinay man kus aralin panlipunan, pero sige ra man kung kapirpig sa una, pero dili gyud ko inana kataas og memori. Murag tungod sa magsapaw-sapaw na, murag muwa na punto. Ang saingan anang Luzon, Visayas, ug Mindanao, pero nagdala siya sa pulong Philippines. Like sa amahan, sa atong Ginoong Hesukristo nga anak, ug sa Holy Spirit, ang gidalang nga ilahang titulo.
ang pagka-Dios. Munang ang uban pod mo kutlo dayon pug bersikulo nga usara ang Dios, usara ang Ginoo, usa ka pagtuo. Ang word family usara gyud. Di gyud na mayong daghan ang word family. Ang Pilipinas usara. Pero gidala nga tulo ka unsay tawagon anang Luzon, Visayas ug Mindanao. Inana na siya. Wala nga lahi po ng uban. Doon na po yung mga bersikulo nga giliteral nila pagsabot. Mao lagi na nga diha sa pagsabot, diha nagka sumpaki ay ang tao. Kaya lahi magpanabot. Mao na nga kung sa imuhang pagkakristohan lahi po ang nagteaching nimo, labi na kung bisag unsa, bisag kinsa na lay nagteaching nimo diha, ang madugay maabot ang kalibog. Kung daghan nga mga nagteaching sa imuha mahitungod sa pulong sa Ginoo. Kay lain man ang teaching yun ang mga tao. Ari ka sa Seventh-day Adventist, lahi. Iglesia ng Cristo, lahi. Ari po ka sa Aglipay, ari po ka sa CFD, sa Katolik. Pero mao ra gyapon, Biblia ra gyapon ang gunitan. Pero doon ay mga simbahan nga wala na mubarog sa Biblia kundi dito na sa referensya. Wala na gyud sa Biblia. Kunya ang uban mangangko na lang nga sila'y naggamag Biblia pero dili gyud sila mo'y naggamag Biblia kay nganuman ang mga hanay og ang mga ngalan sa Biblia og ang pamaagi sa Biblia di naman nato makit-an sa ilahang iglesia. Kay ang like example, ang Katolik moangkon nga sila'y nagamaan ng Biblia. Ang pari sa Biblia na may asawa. Kung sila pa'y naggama, ang ilahang pari napon untay asawa o niya wala man. So muna nga daghan kaayo nga mga kanabitawng lailahi og mga pagtulunan o mga pamaagi. Pero ang ending ani maora gyud ni. Pareho ra gyud ang tanan mga tubang sa Dios. Ang pangitaon dili ang atong relihiyon. Dili ang imong pagkakatoliko, dili ang imong pagkaprotestan, dili ang imuhang kung unsa ka. Ang pangitaon sa Ginoo ang imong binuhatan kung haumbas binuhatan sa Ginoo. Mao gyud nay ato agyong dapat barugan, paningkamutan, tinguhaon samtang buhi pa og doon na pay panahon. Kay kung muadto na ang taos lunganan wa na gyud nay mahimo. O na nga usa sa mga angay gyud nga tutukan sa kinabuhi sa tao mao ni. Kung ikaw Kristohanon sa simbahan sa Pergamo ayaw gyud tuguti nga naa ka sa simbahan sa Pergamo, kumbaga sa imong simbahan na ara diha ang sigig pangabit o niya imo ra pong gipasagdahan, ganahan rasad kang makigkuyog, wa gyud ka karibyo kabadlong, o niya siguro moingon pud ta nga naa mong kay giwali pastor nga dili dapat rebyukon ang mga taong garboso. Niya kasagaran na bas garboso kanang mga gahi kaayog pasabton kay doon na po'y mga prinsipyo. So sa may angay buhaton kuyogan lang yun na nimo. Imong ilayo ang imong kaugalingon. Gawas lang kung ikaw mo gawas lang kung kamo mo'y magtiayon. Pero kung dili mo pamilya sa kuang gyud unod o sa dugo, igsuon ras pagtuo kumbaga, pangita mo laing simbahan nga dili Pergamo. Kaya ang simbahan sa Pergamo mga kaigsunan, nagkulo karambuso man eh. Mutuo sila nga pagkinabuhing balaan, mutuo kinabuhing matarong, pero nagkinabuhi ra pong bisyoso. Naipipila nga mga tao nga kusog kay mamista, kusog kay mo sunod sa pagtulunan sa mga Dios-Dios o sa gitawag Balaam, o niya naapoy mga tao diha nga kusog kayong mo adapt supod sa mga pagtulunan sa Nicolaita. O giingon dinhi may pipila usab kaninyo
nga nagsunod sa pagtulunan sa Nicolaita. Nya ang pagtulunan sa Nicolaita mga kaigsunan, kanunay na silang musupak. Mga supakiro ng mga pagtulunan or mga kinaiya sa mga pagtulunan sa Nicolaita mga kaigsunan kus Ginoo. Muna nga unya wala magkinabuhi sa pagkabalaan o pagkamatarong kanang mga tawhana. Balaam o kanang pagtulunan sa Nicolaita. Unya usas mga gidasig dinhi mga kaigsunan kung naa ka aning naa ka sa simbahan si Pergamo, naa kay mga igsuon diha nga wa gyud magpakabana unya otro pud kang wala magpakabana, ang mensahe sa Dios nga ihang paabot ayaw gyud sayangi ang panahon nga makahinulsol ka unya dili nimo buhaton. Samtang buhi ka, ikaw ug ako, kung pananglitan na ka sa simbahan sa Pergamo, gidasig ka sa paghinulsol. Ang pulong paghinulsol mao ang pagbiya sa dapit diin ka makasala, diin ka maangin. So kung naghinulsol ka, biyaan gyud nimo ng dapita. Muna nga muingon gyud ko nga kung ikaw nangita og insaktong simbahan, insakto ng imong gihimo. Pero kung nimbiya ka unya ang problema naa nimo, mo nay pinakamakaluluoy nga tao. Kay dili tanang nimbiya mga kaigsunan mao sakto. Doon na po'y mga gibiyaan nga dili sakto, pero kung imong tan-awon mga kaigsunan, kinaamanggoy mga wali kaniadto nga daghang kunong mga frag Christian. Sa maning mga frag Christian, lahi po tong flashlight Christian, frag Christian. Kumbaga mura kunog baki nga magsigig lukso-lukso. Asa gani kuno tong mura og kanang kusog nga ministry adto po dayon. Pero naa gani mga hinay og lisod nga ministry biya ag talikdan og pasagdan. Unya kung ang sudlan nga ministry ni kusog ni kalit og naay mga pagsulay, biyaan na pod adto na pug laing simbahan, lain na pong ministry. Naay mga espiritu sa tao nga inana or kinaiya sa taong inana. Unya dili na sila matubo. Di gyud na matubo, magpabiling gyud na silang inana. Ang tao nga magsigig balhin-balhin, unya moabot na pod ang mga pagsulay, balhin na pug laing simbahan, di gyud na pod motubo. Di na ka tubo gyud sa pagpangalagad. Muna nga kung naa kay mga pagsulay diha, dili gyud og tun-e kung unsaon nimo pag labang ang pagsulay, unsaon nimo pag lingkawas o unsaon nimo pag pagsukol, saon nimo pag manage sa pinaagi sa pulong sa Ginoo. Og ang gipasabot dinhi sa Dios mga kaigsunan nga giablihan niya diha sa bersikulo 16, nag-abli siya og mensahe sa paghinulsol sa sala. Unya doon na say warning, kung dili ka maghinulsol, muanha ako kanimo sa lamaling madaling panahon og makig-away ako kanila ginamit ang espada nga gikan sa akong baba. So dunay mga tao nga kana bitaw wala makahinulsol, ang mahitabo sige nilag debate. Usas mga kailhanan kana bitaw sigig mga taong sigig debate, sigig lalis, mga tao nang di nakaantigong maghinulsol. Tinuod na mga tao na nga dili kantigong murag nalimot na sila ug wala na ibili ang pulong paghinulsol. Kay unsaon man nila paghinulsol nga dili man gyud po na musukol og debate kung makakita silang sayop og tan-aw nila ang ilang sayop. Ang ilang gyud nang tan-awon ang sayop gyud na sa laing tao. Di gyud na sila ganahang mutan og sayop sa ilang kaugalingon.
Muna nga, wa na'y panahon nga makahinulsol ang mga taong kusog kaayong makigdebate. Muna niingon ang Ginoo, makig-away ko nila pinaagi sa ispadang duhay sulap. Nang magbantay ta sa atong pagkakristohanon, kung naagani mga magpakisayod o niya igor kang debatehon, likay kay dili na makatabang sa imong pagkakristohanon kanang pulong debate. Oras alas 9:22, mga iragyo kog pasensya nga dili na pud nako mabasa ang inyohang mga mensahe kay oras na pud sa akong pagpanamilit. Kay sa kunang gikaingon, ako nga nagwali, kinahanglan gyud nga ato gyung i-apply ang atong giwali. Like sa gitawag time management. Oras sa pagpahulay, pagkatulog, ato pugunang buhaton ang pagkatulog, pagpamahulay. Dalaygon ang Dios mga kigsuonan nga padayon nga nagpanalangin sa matag usa. O dalaygon ang Dios nga naghatag kanatong kusog o kalampusan sa atong panag-uban. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imo mga pulong nga among nadunggan. Salamat o Dios sa mga pamaagi ug mga pagdasig ug mga pasidaan nga amo karong nasabtan. Salamat o Dios nga imo kaming gitudluan unsaon sa pagpuyo nga may kasiguruhan sa pagsulod sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga imong giandam. Salamat o Dios nga imo kaming tabangan, mga magpabilin kaming lig-on og matarog balaan diha sa imo tubangan. I declare blessing sa matagusa. Bisan pa sa amo ang pagkatulog pamahulay kami imong uban nagiyahan. Wala mi mahimo kun wala ka. Tabangi kami giyahi kanunay pahinumdumi kami sa mga pulong nga among nakatunan diha kanimo. I declare blessing sa matagusa in Jesus name. Amen. Oh, amen. Dalaygon ang Dios mga igsuon nga magpadayon sa pagpanalangin kanatong tanan. Kini inyo hang igsuon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Dalaygon ang Dios apadayon magpanalangin kanato o sa imuhang Pinoy anan. Ani ang kinabuhing bag-o. Daghang mga katawhan dinhi sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang hisgutan. Daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini sunuton na matud nila kini makabuhat. Ako kining itun-an tibuok kasulatan, akong nabantayan ang atong kausaban. Sayop di ay sila sa ilang bituuhan, kay akong nasaksihan ang nagbasag na sulatan, nakabatog kabatuhan. Busa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan aron mahibalo kita sa kaluwasan. Busa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan aron mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kasi Jesus mao'y sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, maangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo og kaluwasan.
kasay